So, buti pasabot, ang mga butbuton, mga bakakon, mangingilad sa pagtuo, ining mga tao nga gawa sa Iglesia Katolika. So, kung mangingilad, kung mga bakakon ng mga tauhan, nakabalot na kin sa Amahan. Masawa na ito, bigin sa Amahan. San Juan, Kapitulo 8, versikulo 44. Niya, masawa na ito ha. Sa may gingon sa atong Ginoong Jesucristo. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pas hinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, nagsunod lamang siya sa iyang kinaiya. Kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. Oh. Si Kristo niingon, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nga, ang inyong pundok ni gawas ng after 16th century. Asa man mo na before 16th century? Asa mo na? So kung tinuod mo, baka ako si Kristo.